Klase sa mga pampublikong eskwelahan sa nason magsugod karong Agosto 29. Samtang bakasyon pa subsob ang gihimong repair sa mga classroom aron maandam sa bagong school year. Anong report ni Nico Sereno? Nagpadayon karon ang pagtrabaho nining school building sa Mandaue City Comprehensive National High School sa pag-igo sa bagyong Odette usa kini sa naapektuhan o nahuso ang atop niini. Ang maong building donated kaniadto sa pribadong kompanya apan ang syudad ang mipatrabaho niini. Matud sa DepEd, subsob ang pagtrabaho karon sa mga eskwelahan labi na kay bakasyon. Hopefully, mahuman nila before mag-start ang classes para magamit na nato ang kanang school, and especially na coming nga barangay election, so mag-need gyud tag mga classrooms. 8 sa 15 ka mga eskwelahan na kumpleto na sa pagtrabaho. Kahinumduman, ang dakbayan mitagana ug moabot 40 million pesos alang sa repair sa mga eskwelahan nga apektado sa bagyo. Ang DepEd nakadawat sab og pondo gikan sa uluhang buhatan alang niining katuyuan. Ang katong sa central office nga budget ang nag-implement si DPWH. Ang kanang sa LGU muna siya ang sauna na to nga gibudget nga katong para sa repair sa 15 ka schools. Samtang gipahibaw karong adlaw sa DepEd ang schedule sa school year 2023-2024. Magsugod ang klase sa mga public schools Agosto 29. Samtang sa mga private schools, mamahimong lahi ang schedule nga ilang tumanon. Ang ilang school opening gikan sa Hunyo ug di angayang mulapas sa katapusang adlaw sa buwan sa Agosto base sa Republic Act 11480. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.